Dating. Hello, mag-unbox mi og kanang wala na klaro nga niabot blender kuno pero ang naa sa description kay kuan kanang kuan kana solar atong tanaw mga bay isang istoryaha ay kinahanglan dai masahol sa ayo pag umabot kay pag na say tawag ato isa pag nakuan na PUD di na ko ano nila otro ipatawag-tawag pa din sige nagpanawag karon nakita na kuan mo man gyapon solar yun dili yung blender nakuha man tanong blender kaya man na lang maghalo-halo ang liyan maghalo-halo sa man nga solar man yung abot real ka ni real na solar ko ang among order ang tagyudan blender hala kanino ito katong pilo ka suka oh good solar gini ako sakit gini ang asa ko ito na mataon solar ay radyo flashlight solar ito siya mga konektor ba ang blender mo na blender among gi-order ang giabot solar mo na mga bay sus mo na iyang suga bulb mo na bulb ano naman siya suga bulb mo na diba bulb ano na siya suga dito iuli na to nimo iniyang suga iuli itong suga dito kay wa namin suga naman na bulb Bulb. Oo. Parihan mo. Ito yung pinang to. Naghanay mo connector. Madaghan na ko suga. Charger pagit siya. Hindi na kahungitag ko ano kanang flashlight mo kay kuan kay flashlight pa. Buti siya. Pwede mo siya charger. IPM? Pandarang mo. Pwede po siya. Ha? Hala? Huh? Charge pa siguro na o ikan solar. Ha? Kinahanglan pa i-charge. Charge ba sa solar? Ano yung kuwan? Pwede mo po siya mag-kuhan. Ata yung charger. Nasi kuwan na ito. Suga. Tagsa-tagsa mo na sa kada bulb. Ay, mo niya among blender niya po. Legit kayo. O, diba? Legit kayo mga bay. Legit. Basta legit lang mga bay. Legit yun. Ano siya? Ang galaman mo. Ano siya? FM. Nagamit na naman ako ba ka? Ano buwak ang panel? Kani mga bay, pwede dahil mo magamit tuha dahil siya purpose. Araw, siga ka. Sa tubangan, siga siya sa tubangan. Sa kilid, siga siya. So, okay dahil po. Bisag di mo. Sagsakit atong heart, lipay gamay. Na may radyo, napay flashlight, suga, loon, kauban sa bukid, guba, teoro. Dahil napay mga kwan,
Okay na. Okay na. Isag magsakit atong dughan nga kuan. Kaya di mga itong giabot na order. Sa sunod atong pangutan-on ng tig-deliver kung maubag dili kay ingon siya gipangutan naman gid actually siya nga mauba na ang blender in siya pag ano di ay dili di ay mao gid ang anti sa mga consumer tsaka instant then ingon ang tig-deliver ma'am mao na ning blender mang blender tawagin niya basahan nga sular kaya aron di na lang unta niya pakisipukan iya lang po na tig-deliver iya lang po na tig-deliver Inyo boss ang blood sugar count? nanang dayo Ninyo, Ate Arm, ay tempa ma Hello! ay ba ayo kay bakanta ma Ang Max Heat Capsule inyong mapalit sa suggested retail price na tag 18 pesos matag kapsula. Diya sa Linamon Drugstore. Linamon, Lanao del Norte. looking for 21 stages purified drinking water? Come to MCE Aquanato Refilling Station. bye isa ray nagkatawa sa amo giyaga-yagaan may mga bay ay sige bye